Gatusan ka mga motorista nga naisyuhan og citation ticket tungod sa kalapasan sa lagda sa trapiko, gipadad-ana og notisya sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Ang unod sa notisya mao ang pagpahinumdom sa motorista sa ilang kalapasan nga nahimo. Sila ang mga motorista nga wa miseto sa ilang tulubagon o mibisita sa buwatan sa City Toda. Niabot sila og usa ka gatus ka pin ka mga traffic violators. Ang notisya gihimo pinaagi sa registered mail ug gihatod mismo sa kabalayan sa nakadawat og citation ticket. Ang mga motorista gihangyo nga mobisita sa City Toda aron atimanon ang nag-ung-ungilang multahan. Gipas-sukipan kini og bayad sa City Toda nga mag-atubang og kaso sa korte ang mapakyas pagpakig-areglo sa ilang multahan. Once gani nga moabot na sa korte, moabot na og a simple violation nga tag 500, moabot na siya og 2,000. Once gani nga